Okay. So naghaling ta karon. Ing ana siya ng kalayo nga mosunog sa tao. Ug na siya dito sa imperno. Mao na ang kalayo nga grabe ka init. Ug walay tao nga dili hadlok nga na kalayo ha. Mara kung ikaw na hadlok igsoon, lagad ka sa Ginoo. Kaya nag-ingon ang Biblia nga ang walay ngalan nga nalista sa libro sa kinabuhi isugba ngadto sa linaw nga kalayo. Kana kalayo ha igsoon mao na nga klase nga kalayo nga imong mabati sinati sa imperno. Muna nga tarong ta sa pagpangalagad. Alagaron nato ang Dios samtang naapatay kinabuhi diri sa kalibutan. Amen. Muna igsoon nga tanawa, grabe ka init. Layo pa gani no. Grabe na siya ka init nga kalayo. Tanawa. So naghaling ta karon aron nga maugdaw ni mga sagbot kay aron malimpyo yung atong kinabuhi bililhon ni dili ni dapat isugbas kalayo. Pero kung kita igsoon mga tao magpadayon sa pagpakasala, so sama ta sa sagbot nga isugbag yun sa kalayo. Mo nang ini igsoon nga mensahe kini nga imong nadungog or nakita na video. So pagpahinumdom ni sa imuha aron igsoon nga masayod ka nga kining atong kinabuhi adunay duha lamang kapaingnan, langit ug imperno. Oo igsoon, tinuod na gyud imong nadungog, langit ug imperno gyud. Mao na igsoon nga ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan nagdetermine siya sa asa ta padulong. Kung nagkinabuhi tag matarong, padulong gyud ta sa langit. Pero kung nagkinabuhi ta o sa pagpakasala, padayon ta sa bisyo, sugal o uban pa ng mga buhat sa pagpakadautan, so kabalo ka igsoon kung asa ka padulong. Mao na igsoon nga ako igsoon nga advice sa imo ha nga paningkamot gyud sa pagpangalagad sa Ginoo aron nga imo igsoon maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Amen. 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 Amen.